December na gyud igsuon o excited ang uban ang tanan sa pagkaning gitawag og Christmas, no? Christmas party na diha ang daghan kayong mga party apan mostly wala ka balo ang kadaghanan kung unsa gyud ang origin, unsa gyud ang original sa Christmas. So ini nga video, let's talk about the origin of Christmas, no? Tungod kay matud pas kadaghanan, mao gyud kini ang natawhan ni Jesus Christ kining December 25, no? So kanang December 25 atong iskutan karon kung kinsa gyud ang naa dinha, kinsa ang origin dinha. Tungod kay ang Biblia anon man sa pagkatawo ni Jesus Christ unsang bulana, unsang pitsa. So munang ang uban nagtuo sila nga December 25 pero walay pitsa sa Biblia. So kanang December 25 kinsa man jud ay na nganong na transfer man na into Jesus Christ birth kanang December 25. Okay, before natawo si Jesus Christ, ang Roman culture doon na sila duha ka holiday nga gitawag og Saturnalia and Sol Invictus. Unsa man kining duha ka holiday? Kining Saturnalia mo ni ang ilang god Saturn, no? Unya gi-celebrate nila ni sa December 17 to 24. 8 days or 9 days ang ilang pag-celebrate niini. Unya later on doon na pud sila ikaduhang holiday nga gitawag og Sol Invictus nga mao kini ang ilang sun god, no? Ang Sol Invictus gitawag nila og ang conquered sun, no? O sa Greek word gitawag kini nila og Natalis Invicti. Natalis Invicti. Okay, sun god. Mo ni ang ilang gi-celebrate sa Pitsa 25 sa December. So Pitsa 25 sa December mo ni ang celebration sa gitawag nilang sun god. Nasayod ta nga ang Roman culture, Roman Empire, doon na sila yung mga gipang simba nga mga Diyos usa niya na ang god Saturn ug ikaduha kining Sol Invictus which is sun god nila. Okay. So ani nga time si Emperor Constantine siya ang namunuan sa tibuok imperyo sa Roma. And that time ang mga Christian gipang torture, gipang kuan sila sa gipang silutan sila, gipang balhog sa langob sa mga leon, gipang pakaon ng uban. So in short, ang mga Christian niadtong panahon na nagkadaghan man ang Christian apan nagkagulyang sila, nagkagubot o nagkapahanlok sila. But si Constantine usa ka bright nga emperor, iyang during sa 313 AD, iyang pinaagi sa Edict of Milan, iya kining gipakanaog nga balaod nga ang tibuok imperyo sa Roma tugutan na nga ang mga Kristohanon dili na sakiton, dili na bulabugon. No, iyan ang gitugutan nga magsimba ang mga Christian, ang mga magtutuo nga nagsunod kang Jesus Christ. Iyan ang tugutan nga magsimba para sa kondisyon nga musuporta ang mga Kristohanon ngadto niya. So iyang gihiusa ning mga Christian, mga Kristohanon na giusa niya sa mga pagano nga wala gyud dili pa na Christian. Okay, so ang nahitabo ini nga time tungod kay doon naman sila duha ka holiday, unya kining gitawag nila Sol Invictus, aduna sila gitawag og winter solstice. No, winter solstice unsa man ni siya? Twice a year ni nila gi-celebrate pag commemorate ni sa gitawag nila sun god nga Sol Invictus, no? So sa usa ka tuig kaduha sila mag-celebrate niini. Unya ang first celebration nila sa ilang winter solstice diha mag-celebrate sila sa June 23 or 24. And then twice a year man, that's why pagka next nilang celebration is maunang December 25, no? June 24 ang first, then December 25. Ngano man December 25 man na ang gitawag nilang winter solstice. Tungod kay ang ilang sun god o kining sa Greek word Natalis Invicti, gi-celebrate nila ni holiday ni daan sa mga Romano nga 25 sa December gyud nila i-celebrate. Okay, karon ato kining pagatukion. Ang hitabo tungod kay natawo si Jesus Christ matud pa
sa Biblia wala may pizza, wala may bulan. Ang giingon dito na tao sa panahon sa tingtugnaw, no, atong panahon na mga shepherd, no, naa sila sa field, no, unya tugnaw atong panahon na. So si Constantine iya kining gi-convert o gitawag niya og Feast of Nativity in commemorate of the birth of Jesus Christ. Gitawag niya of Feast of Nativity. Ang pagkatao ni Jesus Christ iya kining gitawag og Feast of Nativity. Dili pa na Christmas ang tawag, no? At that time gitawag niya og Feast of Nativity. Unsa man ang Feast of Nativity? Mao kini ang commemoration in the birth of Jesus Christ. Iya kining ang katong Sol Invictus nga December 25 iyang gi-convert, di ba, kay gitawag mo to sa Greek word og Natalis Invicti. Karon para dili mawala ang Sol Invictus o Natalis Invicti, iya kining gi-convert sa pagkatao ni Jesus ug iyang gitaytulan og Feast of Nativity, no? So wala gyapon nawala diha ang Natalis Invicti. Ngano man kay kanang Nativity, Feast of Nativity niya in commemorate of the birth of Jesus Christ matud pa ni Constantine, commemorate ni pagpasidungog ni pagpakatao ni Jesus Christ. Apan ang origin ni ana mao ang gitawag og Natalis Invicti. Ang word nga nativity, no, gikuha na siya sa gikan sa word nga natalis. Ang na gikan sa natalis and in invicti mo nang nativity. That's why Feast of Nativity or in commemoration of Jesus Christ, ang origin ana is a pagan culture, no? Munang na insert nila ang December 25 nga munay natawhan ni Jesus Christ, but sa tinuod mao kana ang ilang sun god, no? Mao kana ang celebration sa ilang sun god, which is December 25 ang Sol Invictus. So karon ang Biblia wala ta nagbilib kay ato man nasuta o ato man nabasa nga Jesus Christ na tao gyud siya, tinuod na tao gyud siya, apan walay pizza, walay bulan. So karon kining gingon sa kadaghanan nga December 25 dili kana siya tinuod nga munay natawhan Jesus Christ, kundi ila lang gituboy ang gitawag nila og sun god nga mao si Sol Invictus, no? Ang ilang Dios sa adlaw, sun god nila, munay pagtuboy nila sa ilang sun god, no? Bisan tuod ila tuong muragi appeal nila si Jesus Christ in commemoration of Jesus Christ, that's December 25, pero ang tinuod nagtuboy kana sa gitawag nila og sun god. So igsuon walay pizza nga natawo Jesus Christ, walay bulan, no? Kung mayunta nga December 25 usa ka na kapagtuboy sa ilang sun god nga maoy ilang gisimba sa mga Romano. Okay? So we don't believe, wala ta nagbilieve ana nga Jesus Christ na tao December 25. So ang origin, no? Ang origin sa Christmas, no, na convert into Christmas kanang December 25, ang origin ana is pagan culture, usa ka costumbre sa mga pagano. So atong isgutan sa next video karon kay atong nasayran nga pagan man ni ang origin sa Christmas. Should Christian celebrate Christmas? Mo ni ang next topic nato sa ato ang next video. So kung bago pa kanini nga channel, ayaw kalimot sa pag-like o subscribe kay para ma-notify ka in my next video. God bless.